mo yung Ogto galit mga kamaton. 12:23 na gali ang oras ang Ogto kamaton. No? May gwapa naman ko din nga nag-onboard sa ako, no? Super gwapa ni si Mamo. Yes, so ma'am sa tatanay ma'am sa channel ni Maton. Hello, shout out sa mga ganito. Okay. Sino ka nangalan to, ma'am? AJ. MJ? AJ, sir. A kag J. AJ. Yes, so nag-onboard din si ma'am sa akon to sa ano ni tawag Arroyo, ma'am, no? Maglalo, no? Oo, sir. Yes, so ito kami di subong sa biyaya ron, bayad kami Blairano, ah. Yes, so mapabiyar, gali si mama. Ma'am, nang shout out to sa mga upod mo, be? Upoy ko sa Mga, palay. oo, pamilya mo, kung notod mo, sinoto. Magulang ko, shout out sa magulang ko. Drupi, uligay ko. Okay. Ano ka ninegosyo na to, ma'am? Okay. Gago, sir. Gumay lang. Ang mga Okay. itlogan. Ligari. Okay. So, Changi-changi. Apartmento. sino ka ngalan taliwata? Sino ka AJ, ano? Basta AJ lang? Okay. Biyayar ka na si mama. Ano first time mo mapabiyayar? Ay, di. Ma-require? Ha? Ma-file? Oo, first time? Hindi, First time ko ma-file ako. Kaya yung first time ko na ganun. Yes, so gusto ni mama bayad din sa taxo. Mapail si ma'am gali sang kuan BR taxa kay bay negosyo gali si ma'am sa dito man ma'am sa kinsakyan mo. Ay, hindi, sir. Ma-file ko kay sa kinalan sa online lang. Online sale ka. Oo. Ang inyong business. Oo. Sa US, kinalan sa kay Gobra ko kung gabi virtual assistant. Okay. Kinalan, pag kita mo lang nga ma-file. Sa Ah, negosyo, okay. hindi ko ka-file. Kay Gambayl pa lang ang mo negosyo. I see. Online for outside the country? Oo. Okay. Ano nga mga country ang imo kuan? US. US gid. Oo, sa balay lang ko ga-ubra. Okay. Kinadlag kami mag-file ka, balaan nga, kami di bilang ga-ubra. Ikaw, brad. Oo. So, na may BIR tax gid. Mm-mm. Para legal, no? Oo. Parang wala nila nga citizen ka na, kag may resibo, di ba? Hindi yung Okay. Pero ang mga kuan mga ano nito wag kliyente mo mga alin man sa gawa. mga foreigner mo. Foreigner man. Bali company nga ako nasulat, hindi siya direct client. Okay. Bali na kuan ka sa isa ka company. I see. Ay, may mga So, kung baka nag-employ ka. I see. Yes, so muna si mama. Sipag. Kinadlag, sir, iba, just ko kapudlay, mga buhay. Oo. Yes, so ari na. Medyo lapit na lang kami ni Mama sa tawag na BIR da ma'am, no? Yes, sa magi sa likod. Yes, sumangog to kami ni Ma'am na vlog ito. Gusto ni Ma'am i-vlog ko. Diyan na naka-subscribe na ta sa channel ko, ma'am. Nakain ako, sir, sa YouTube. Okay. May pag-itabi sa aton yung mga kamaton. Okay. Yes, so MJ ma'am na. AJ, sir, AJ. AJ. Sir. I see. So, nakalipat ko na basta gwapap sa hero ko mo. Yes, so, muli ka pa na, ganang tamaway pa. Oo, sir, tapos, sir. Tapos na, ako manog panyaga pa lang. Inom daw. Bala mo naman mga driver sa taxi, wala sa oras ang kwan, ang taon. Kung gabi ay, gilman niya dapat. Oo. Kapag sir. Lalo na subong niyo, wala na gani ka nanay niyo. Pupugyado ng biyahe, wala na, ay sos. Kita naman gali ka matong kakadto sa gasolinahan. Kuha naman subong gasolinahan, ano yung kabag. Mas masaka naman. Bas, increase naman ang gasolina ka maton. Yes, Besin ako ba yung mga friends mo, i-shout out mo sa ilang naka-vlog din kay Maton, no? Hi, Clay! Sige. Hi, Sean! Oh, Si Cristel! Okay. Sige, shout out. Jireko. Ang naka mga friends nga, upod ko kagapon. Okay. So, sila na ako sila na ako. Okay. So, shout out talaga sa mga friends ni Ma'am AJ, no? Shout out kay Ari din, nagpa-vlog si Ma'am sa ako niya channel, oh. Yes, so kita na kami ni Steve. I-share Yes, sige ma'am, share mo ma'am. Okay, so ano na yung masaka ko dyan kung dito ka sa Pwede biyak ka ka sir ka, sir ka saka sir. Video. Oh, sige sir. Yung parang Sige. Salamat, good sir. Ma'am.
Yes, so ari ka pasulod na kami dia. Dati mo ano ka eh. Mag-store ka eh. Pero din ka sa pulit lagi sa Magdalo to. Ano yung Magdalo? Sa Lapas, Baldosa. Ah, sa Baldusa ka malangga pulit. Oo, so wali nagkuha lang ko ito resibo pang... Ay, din na yun sa Baldusa. Dara sa may ano, ang pakad to Golden Portal kasi. Ah, pasulod. Oo na. Dason pa wala. Pa Golden Portal. Hindi ka nakalabot magkat to sa Golden Portal. Ah, diretso agad? Ang bangga, hindi mo lang before ka maliko na amo na lang. Sa right? Before ka maliko sa Golden Portal. Oo, sa right. Sa right na side. Uy, naku, na-entry daw. Okay, sige, pila Okay, sir. titira na lang. Oo, pila ka na ako sir. Yes, so manaog na galing si ma'am sa ano, BIR ni ma'am no. So sa tata naliwat ma'am. Shout out. out sa mga bodo ka haggard sa condi sir. Charot Okay. ka sige. Okay, manaog si ma'am sandali ka mato na. Og na galing si ma'am mo, kagwapa galing kay ma'am mo. Sir, Taga Baldusa galing si ma'am ha. Salamat sir. Yes, so guys, sa tata naliwat sa mga upod mo ma'am, mga Hello. amiga mo. Pamili mo. Yes. Shout out sa mga friends ko. Hindi ko na pang si-sound sir kasi magsunggod pang iba. Okay, sandali. 1, 2. Oh, isa pa ba? 1, 2. Shout out sa mga friends ko da. Okay. Lenta ka mo sa kag-subscribe kay Sir Maton. Yes, so thank you mama. Thank you, Salamat sir. ha. Hello, sir. Thank you. Yes, so are wala. Naog na si mama. Thank you mama. Wow, masipag yun si mama obra ho. Sobra ka gwapa. Thank you kay ma'am. Salamat sa imo ma'am sa pagpa-vlog sa bungog to. Thank you. So, are wala si ma'am nagkatog rin ho. BIR to sa sulod mga kamatan ha. Okay. Ay, ate, so, ni Boring barangay malanggali kami ni mama, yun lang kami nakilala. Kaya, kahit hindi si Maton Blalagaw mo. Yes, so, ari ka pag-gali ko di ma'am sa Kamaton sa tawag nga Plaswila. Yes, so, are. Thank you ma'am sa imo ha, sa pagpablaga. Salamat kay kag mayong ogto sa imo Kamaton. AJ, yes, sobrang ganda mo, wala, Kamaton. So, bago lang naog ang gwapa ko nga pasayro, si AJ. Yes, so, mayong ogto sa imo, ma'am, no? Shout out sa imo, Kamaton. Eh, gusto ni ma'am nga i-vlog gali si ma'am mo. Ibot si ma'am nga nag-vlog si Maton dire sa Iloilo. Yes, so nakabidyo ta sir. Wala, vlog ka gali. Vlog yan ka ba? Ayan, so sobrang ganda gali ni ma'am. Sa tawag ko rin sa mga pamilya ni mama kag mga friends gali ha. Nagabaldusa ka gali ma'am, so nibor man ang gali kita, nibor barangay man ang gali kita Kamaton, tagaing guri ko. Yes, so sige lalo. Lalaba ko sa inyo mga parents siguro Kamaton ha. Yes, so amo na eh. Thank you sa pagpa-vlog sa akon ma'am. Salamat sa imo kag mayong ogto. Sa taot mga Kamaton, mayong ogto, thank you.